Good morning guys, once again ako si Nini Gargar. Muhatab na pod ninyo o horoscope or kapalaran, no? Ang horoscope or kapalaran sa meaning karon 21 hangtod 27, na? Okay, dili ta maglangan guys kay ato duty na ko. Sa dili pa nato ipadayon guys inyong horoscope or atong horoscope or kapalaran, magambot sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. So karon guys, atong ipadayon ang horoscope or kapalaran, no? Remind lang guys, paibulo lang nako ninyo nga wala ko nag-follow sa inyong zodiac kung unsa inyong zodiac, basta akong gibasehan kung unsa mo nga bulan nga natawo. Halimbawa January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. Kana akong gibasehan guys sa inyong kapalaran, no? Sabot lang tadaan guys. Sabot lang tadaan guys, parang dili mo walain. No? No? Okay ra guys? Okay. Ang nata sa January na siya pagka hasol karong adlaw. Dili siya gusto nga dili mo lampos. Dapat mo lambo siya og ang tanan sa palibot alang sa kaugmaon og kahusay sa pagpuyo. Ikinanglan po niya nga mo relax. Dili siya magpalabi og unsa man, dili siya magpalabi o guna-una kung unsa pay mga kakulangan or unsa pay mga kinahanglan mag-relax siya alang sa kaayuhan sa panglawas, labi na sa iyang unsa man blood pressure. Dapat relax lang January. Kung nay mga problema, halimbawa money or halimbawa inyong mga hinigugma nga nahanaw or ang inyong mga suod sa kinabuhi nga wa na managad, ayaw lang kahasol, i-relax tungod kay importante baya ang imong panglawas, no? Love yourself before others. So panggaay mong kinabuhi January, dapat dili ka ma-stress kay og mo stress ka gitintal ka anang taning. Kaya ma-stress ang tao nanay pangbation sa tiil, sa likod, sa tuhod, sa dughan, sa likod, sa ulo hangtod na nga nanay mga balatian. Munay pagtintal ni taning guys, no? Nga kung nakay stressful in life, di ka mahimutang mahasol ka, dili na maya. Kinanglang unsa may mo ang sulbad na guys. Ampo ni Lord, no? Lord, i-bless ko karong adlaw mo. Ayuha akong balatian, anak manggod. In Jesus name, Amen. Ana lang gud nga murag makigistorya ka ni Lord nga nasiyas imong atubangan alang sa kapiskay sa imong panlawas og mawala na imong mga kahasol nga imong gibati, no? Okay. February, ang February aduna po'y pag-alagad karon. Dunay say kahasol kabalaka sa ubang tawo nga dili makasabot. Di kasabot meaning medyo may pagkabulok-bulok. Ang tao nga dunay iyang kahibud ngano nga ang uban nakahimo og maayo apan sa imo dili. Meaning nay pagsilos. Ang uban nalalipay niya kawala, nay pagsilos. Meaning wala katagag importansya. No, mo nay toxic nga tao ay nakaigtagad ana. O kinahanglan usab nga magdikay siya sa mga chismis, kay ang chismis na as palibot bahin sa usa ka tawo nga muni muna dili na maayo. Kinahanglan maglikay sa chismis alang sa peaceful life. Sa peaceful life, kalinaw sa kinabuhi, kalinaw sa pagpakabuhi o kalinaw sa pag-alagad, no?
mao na ang himuon nimo February. Kinahanglan maglikay ka sa mga chismis, kay ang chismis na rin sa mga palibot. Mao na ang chismis tintal man na guys. Nga ikaw makaingon, hala bito, tinuod gani. Nakakita ko nga anak mo ni mo na. Ning taas. Og nay mga na tinuod na. Nana sa husgado. Ambot. Yan kayo sila. No, wag yung ko mag-ingon na nanay mga denials, no? Mo deny na ang tanan kay malisang nga maapektuhan ilang panarbaho o ang ilang pangandam sa ilang kinabuhi nga sila mulambo o mulampos. Unsaan paglambo o paglampos sa tao, guys? Trabaho sa tama, trabaho sa pag-alagad nga maayog matarong, og respeto. Kana respeto gyud sa isang isa, guys. Kung way respeto, nay magbinokbokay, no? Magbinokbokay, magbinunalay, basta mao na guys. Dili maayo nga walay respeto kay dili na makasolbad sa mga problema sa kinabuhi. Ikaw February likayan ni mga chismis ay tagad. Imbes magchismis, maghimo ka, magansilyo ka o magrusi og uban pa, magbubas mga bulak or magluto ba kag lami para makakaon po tag lami, mao na ang buhaton. Ayaw tagad kung nay mga issue kay ang resulta walay pulos, no? Mora karon nga week Aquarius, ligay ang mga chismis o uban pang mga tabi-tabi kay di na makatabang sa panginabuhi. Makatabang na sa kahasol o makatabang sa unsaman sa kachismusa nga dili na maayo nga ipadayo ng mga chismis. I-control na February alang sa imong peace of mind, no? Kalinaw sa pagpuyo o kalinaw sa tanan tibuok banay. Okay. Then nata sa March, ang March sa doon na po'y pag-alagar garon. Gikinanglan niya nga siya musabot sa mga gikinanglan sa iyang mga kasuod. Dapat siya mo tabang sa tabangunon. Kinanglan po siya nga musabot sa mga tao nga mayukmok. Una mayukmok, walang-wala ba? Nga mangayog hinabang o uban pa na musabot siya, di siya masuko. Atagan niya piso, 5, 10, 15, 20, 21, 22, 23, 31 o 40. Mo na imong ihatag. Unsa man na, number man na, kamo na'y bahala kung unsay gimensyon mao na to. Maintain. Dayon kinanglan usab ka nga mag-relax. Ayaw ka goal ka sulog ban pang magipang bati kay nalagay maabot nimong mga blessings, no? Nay mohatag nay tao nga mohatag nimo ka sa kalit nga wala nimo palandonga. Okay? Din April, ang April do na po'y pag-alagad karon. Gikinahanglan niya nga mag-amping sa iyang panlawas kay dunay gipangbati niya sa likod, kitin, dughan, dapi-dapi og banang part sa lawas. Kinahanglan mo relax ka, mo take kag pain reliever tungod kay ang imong gipangbati og pasagda na malagnat ka, no? Mga ampingan ang panglawas. April kay kani ray kapital sa unsa man lawas ang kapital, no? Dapat healthy ka. Unsan pag pangandoy nimo nga mahimo kang sikat kung dili ka healthy, no? Mabitaw nang kuan, health is wealth kay og sakiton ka unsaon pagpanginabuhi, unsaon pagpanarbaho, unsaon pagpangorta, walay mahimo mao nga gingon bitaw na health is wealth. Timan ini April, health is wealth, no? Mura na ako advice karon nimo karon nga week April. Then May, ang May mahimo taano nung malipayon kay nakadawat siya mga gifts. Wow ha, congrats. Malipayon siya sa pagsudong sa katawan nga miabiba sa kahimot niya sa kinabuhi. Og malipayon siya kay og samtang nalipay siya napoy nahasol na goal kay nanginahanglan niya og panabang. Mga month of May tabangi po ning nanginahanglan nimo nga walang-wala daw.
kinahanglan po ka mo sabot sa kapitus o kalisod sa panginabuhi kay sa umabot nga panahon makatabang hala po na sila nimo sa dili madugay, no? Musabot na lang ka sa mga nanginahanglan may alang sa kalambuan sa pamilya, sa panginabuhi o sa pag-uswag. Then June, ang June aduna po'y pangandam karon. Doon na say gukdunon nga mga abilidad nga gusto siyang makamao sa tanan. Pero June, hinahinay lang ay palabi, no? Ay palabi kay dili mayo nga magdinali ka. Anam-anam, step by step. Mura ko ka eskwela, dili man ka mo adtong college og di ka mo sugod sa kinder, no? Kinder hangtod mo grade 1, hangtod mo grade 6, hangtod mo grade 7, grade 8, then grade 9, grade 10, grade 11, grade 12. Usa pa ka mo kuhag kurso sa pag-college nimo. Dili pwede mo ambak. Muna ang imong buhaton. Kung ikaw dunay plano sa paglambo o paghimog kaayuhan sa panglawas nga maunay imong ginadamgo nga ikaw mo sikat, ayaw sa og dinalia. Anam-anam mo na. Ang sa English ba, step by step, no? Dili man ka pwede makaadto sa bukid og mo ambak kag kalit dito, di man maambak ka na. Kinanglan mo hinay-hinay pagagkamang aron makaadto sa kinatumyan, mao guna success, ma-successful ka kung step by step ang imong paghimo alang sa imong paglambo, no? Munay timan-an nimo John nga dili madretso o kasikat ang tao, kinahanglan praktisan. Maura kog boxer nga kinahanglan mag-ensayo kanunay, mag-practice matag adlaw, mag-jogging ug uban pa pants, sumbag-sumbag mo mana, mag-shadow fight kana may baton sa kuan kanang boxer aron pud siya manong champion, mawinner, mao manggod na nga kinahanglan constant practice aron ka mulambo o mulampos sa imong ginadanggo. Okay, John? Mo na imong buhaton. Ang July kalit siya nahiuknol sa mga balita nga adunay pag-alagad nga og adunay pangandam. Nahimong nahasol siya sa mga bayranan og kini iyang gikahasol pag-ayo kay daay bayranan nga mapinding. Mao nga imong hunahunahon July kung naakay trabaho, magtipid ka, no? Magtipid ka kay di ibaw-an ang mga bayaran ng mga bills mo tubo mo dagko kay og nakay trabaho anam-anamon nimong bayad, no? Anam-anamon unahan ang bayranan usa ka lulinghayaw munay tama kay kinahanglan number 1 yun kung nakay trabaho bisan unsa kadako milyones pa imong sweldo og di ka kahibang mo budget, mapotos gyud gas utang, no? Mapotos kas utang budgeting man ang importante sa tao. Kung di ka kay budget hala bira, hala dasmag kung say naa nga paliton o ban pa nga mahimot ka. Pero kwenta ha, pila imong nagasto, mas dako pa imong nagasto kaysa imong sweldo. Mo na nga kinanglan ang pagbudget. Anam-anamag og palit ang imong magustuhan, dili hala bira, dasmag kani kay lami kayo, dili man na makatabang. Igura kang lamian paghaman, no? Di nakaganahan. May kapul man ang tama nga ang imong buhaton kung gusto ka mo asinso, mo uminto sa kinabuhi. Kinahanglan ang maayong pag-budget. Kana ra gyud, ha? Isel-sel sa imong utok, sa imong utak brain nga ang pag-budget mao gyud importante alang sa katawhay sa panginabuhi og alang sa maayong tingusbawan. Okay? Then, ang August doon na po'y pag-alagad karon. Malipay nang may mutanon siya, apan doon na pa siya gipangbati. Pero kinahanglan August nga ikaw maglikay sa mga tintal kanang buhat-buhat unsa ayaw ana. I-relax kanunay imong panglawas. Kung doon na kay ipangbati i-relax.
Hanggab og press air. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Muna'y buhaton ni pagmata. Aron ka mahimong unsaman mahilti. Straightening. Oh, straight ang mga bukton, pagmata straight. Mura ba og iring tan-aw ra ng iring pagmata, di ba? Perting panghiwid. Oh, perting panghiwid. Munang ang iring taas og kinabuhi. Maayo manghiwid, no? Ang panghiwid mo, no? Straight ang imong mga muscles. Og ma-relax ang imong mga pin. Unsa mo pin? Sakit-sakit sa mga joints mo na. Munang manghuyatid ka. Manghuyatid. Straightening, straight. Imong mga kamot, mga bukton, dupa-dupa. Anak sa buntag. Kinanglang kang hinay-hinay. Hinay-hinay lang. Aya palabi. Sa kaya ra sa lawas. Ay pagpasagad. Kay kung magpasagad ka, dili maayo ang resulta. Hinay-hinay. Oh, close open ang kamot, pagmata, close open, close open. Isa man na sa exercise nga inhale, exhale, no? Ang mga straight ang mga legs. Straight ang mga legs. Onya ang secret nga wala ka wrinkles, mo smile ka, smile sa amin. Hello ang imong kaugalingon. Hello. Hello. Hello ha imong kaugalingon. Smile. Smile manggod ang unsa man, ang makapanindot sa imong hitsura. Mo nang sing smile. Smile sa imong mga palangga. Smile. Mo na importante. Ano, ang sekreto gyud nga magpabilin kang batanon, imong hitsura, smile. Manamin ka, panyamutan ka. Hello, ikaw maghilo sa imong kagalingon. Dili padunggon imong uban nga base una-unsa non na turiring man siguro na nagkatawa-katawa man. Dili padunggon kay basig kuan sila ma-misinterpret labi nas mga chismosang dating mana. Nagsan, hello, ana-ana mo, hello, maghilo ka sa imong kaugalingon. Alang sa unsa man, maintain imong beauty, no? Maintain imong beauty, maintain imong kabatanon, maintain imong kagwapo o kagwapa. Mao na ang sekreto, no? Bisag di ka mabahandianon, smile. Ngano tanawa ra ang smile og magmugot. Unsa man kanang i-compare, di ba, ang magmugot murag gitubol. Mao na ha? Murag gitubol. Mao nga smile. Bahalag na yung mga problema, smile. Oh, thank you Lord. Thank you Lord karon kay na ako nakatabi-tabi karon. Ana, mura man ang sekreto. August nga big smile pag mata nimo. Hello, imong kagaling smile. Hello. Hello. Kagwapa nako, kagwapo nako. Ana lang mana. Maumang nga mag-thank you pud ka ni Lord, no, nga gihatagag taas nga kinabuhi og kalambuan sa panginabuhi og kauswagan sa panginabuhi og tungod sa imong paningkamot ning kalibutana. Mao nga kinanglan always big smile. Mura na August ako ika-advise karon nga week. Then ang September pod maayo ang iyang plano. Pero kulang pa lagi ang imong plano kung ubanan sa lihok maayo. Pero kinahanglan jud og taas nga pasensya. No? Kung mangluod ka sa tao nga nakatabang nimo, dapat taas kag pasensya. Kung mangluod ka sa kalit, ay ikaw ray nakaibuon sa problema, dili nindot. Makonsensya ka sa taong mitabang nimo sa sinugdanan og hangtod karon. Mao nga ikaw magampo og magamping sa imong mga lihok og sa panarbaho dapat perfect. Wala kay mga sindikato o uban pang mga buhat, no? Kay kung kana imong buhaton, magluib ka tungod sa nahimo sa usa ka tawo,
ang resulta way lami. Nganong wa may lami? Makonsensya man ka, imbis moasinso ka, makonsensya na ka, mawadaan ka gana, hangtod magkasakit ka, hangtod di na ka makatunong sa trabaho, og mao nga magol ka, laki sa may mutabang, ang ikaw ra may makatabang god sa imong kaugalingon. Ikaw ra gyud makatabang unsaon nimo pag kontrol imong kinabuhi nga dili ka mabikil, no? Kung perfect yung panarbaho, dili ka mabikil. Apan og nay mali og koreksyonan ka, dayon ka mangluod, dili maayo ang resulta nga no. Mahimo kang unsa may mahimo kang dili ka makatugkad kung unsay imong buhaton matag adlaw. Walay asenso nga moabot kung ikaw makonsensya. Og bisan unsaon nimo ampo og dili ka sabot sa imong kaugalingon, dapat ay imong kaugalingon nga kakulangan, nay kulang nimo ba? Unsay kakulangan? Kulang ka sa pagsabot sa imong mga kasuod. Kulang ka sa pagsabot kung unsay imong himuon. Daghang kakulangan ba? Kulang ka sa pag-alagad sa maayo ug matarong. Mao ang kuan ani ang solusyon is ampo. Ampo ni Lord nga ikaw giyahan matagkaron og unya. Buhata ra guna. Buhata dili lang mosimba aron ing nang mosimba unya wa dayto sunauna sing pang himantay sa nanimba. Buhata na ampo sa imong kaugalingong pag-ampo unsay pag approach nimo ni Lord. Istoryahay si Lord sa imong mga problema. Og timan tad ma-relax ka. Og gusto kang moharuhay, pangayuan ni Lord. Lord, ako ning pangayoon. Kanang wala po'y matamakang tao. No? Mangayo ka ni Lord, kanang way matamakang tao. Dili ba sindikato? Kaya maghimo kag mga sindikato, ang resulta walay pulos. Makaadto man ka sa taas, no? Mukalit ka kaus-us. No? Meaning, walay improvement sa imong kinabuhi, walay progress, og ikaw dili mo tabang sa imong kaugalingon, og ikaw dili makasabot sa imong trabaho, og ikaw dili makasabot sa palibot, sa unsa di kasabot og nay ba? Ambot mo ay, maningkad ay mo. Unsa ka? Hilas nimo, ana ba? Dili nindot kay ngano kung di ka mosabot sa imong palibot, dili ka malipay sa imong panginabuhi. Meaning sa imong panarbaho. Og ikaw mahasol matagkaron og unya og di na ka nindutan mo trabaho. Mama na makonsensya ka, di na ka nindutan mo trabaho og mahimo kang unsa man? Mahimo kang di ganahan. Wala nay ganahan nimo kay mambakakon ka. Wala nay ganahan nimo kay istrikta ka. Wala nay ganahan nimo kay di ka mobayad sa imong utang o uban pa. Kanang may mga kakulangan gud sa tao. Wala may perfect. No? Mana nga imong ampuan, imong kaugalingon og makig-istorya ka ni Lord. God, tabangi ko. Nganong yun inimang ko. Tabangi ko, God. Nganong anak mang yun. Nganong yun anak mang resulta. Dugan ako sa trabaho, wa pagyo ko increase. Ana, mao man na good. Mao man na kuan gyud i-approach ni Lord. Aya istorya sa ubang tao ngano i-chismis ka in town. Ang tao gamay bikil day, hala si kuano. Unsa? Hala, why increase? Unsa nagbagulbol kay why increase? Mao na ang machismis. Mao nga ikaw ra imong kaugalingon ampo nga ikaw taga-agya ni Lord nga mo asinso ka ning kalibutan na og malipayon imong pagpuyo. Maura, no? Okay? Okay? Okay, September? Okay? Okay.
Mao sa October, makatugad siya nga kung siya dunay pag-alagad nindot ang kinabuhi. Oh. Nakatugad siya nga kung siya magmalambuon tungod ra po siyang paningkamot. Nakatugad siya nga siya kung siya malipay tungod pod sa iyang unsa man pag-uswag tungod sa pagkampo niya sa bililhon nga Lord nga si Ginoong Hesukristo. Mao na ang nahimo sa Natal sa October. October, congratulations na ay nindot nga balita para nimo. Mabuta na sa imong kinabuhi. Then, ang Natal sa November, malipayon siya karong adlaw og mahimutanon siya sa iyang gitinguha. Mulampos ug malambo siya sa iyang mga pag-alagad og mahimutanon og malipayon siya tungod kay makadawat siya og award nga wala niya damha og kini mahimo siyang sikat sa tibuok universe. Wala kanindot og mahimutanon siya kay tungod sa gisangon niya nga talagsaon nga unsa man rangko isip usa ka talagsaon nga makahimo sa bisan unsang himuon din hining kalibutan labi na sa iyang profession. Kalit siyang muuswag og wala siya magtuo nga mahitabo kini. Og dunay gift niya nga madawat nga wala niya damha. Og kalipay nga walay sukod iyang gibati og nag-congratulate ang tanan og thanks be to God. Mao na iyang gihimo kay siya gitabangan sa mga ancestors nga makatabang gyud pod siya sa ubang tawo nga mga makaluluoy ug mga mayukmok. Mao na ang sa month of November karon nga week. Congratulations November. Then December, kalit usab siya nahimutong nalipay sa mga balita. Malipay nagmahimutanon siya tungod sa nahimo niya matag adlaw. Ikahimot o kikahibalag niya ang tao nga makatabang sa iyang kinabuhi o kini iyang ampingan gayud tungod kay kung siya magpasaga dili maayo ang resulta. May mutanan og malipan siya karon og kini gikahibalag niya ang usa ka mananabang di midwife na di mananabang nga mga hilot ning tabang ba nga tao nga unsaon pag lambo sa panginabuhi alang sa iyang panginahanglan matag karon ug unya og alang sa kalambuan matag adlaw og hangtod sa kangturan, no? Congratulations na ay mula tabang nimo. Og ang iyang kahimot o kalipay wala gyud niya palandonga nga siya dunay motabang kay sa iyang pagpuyo ning kalibutan wala siya makatugad kung siyang buhaton. Ang iya lang mga chismis o libak-libak mo na iyang buhaton matag karon labi na uban siya tao pong chismusa apan i-control na December kay dili na makataba ang chismis ay mong buhaton maong gyud ato bangon imong mga trabaho matag karon ug unya humanon ayaw bahawa imong trabaho kung nay maman advance pa kung dapat humanon ang tanan parang wala na hunanon nga baklag nga trabaho kinalan humanon karon at tubangon na ay nang ubang mga tabi-tabi ay nagtagad anak kay ikaw usapod kalibak sa ato pa usapod ka unsa man chismosa matag karon og niya usay la noon di ta nahigayon mga magbisi ka sa imong kaugalingon aron di ka makaapil-apil og chismis. Okay? O guys, nahumana man ko sa akong task nga horoscope or kapalaran. Mao mo yung ko, shout out to my beautiful family, relatives and friends sa Philippines and abroad. Shout out sa planet Earth. O kay nalangan naman ko hapit ng time mo. Duty pa ko guys. O kini sinini gargar mo ingon. Salamat sa akong followers, 3.2k followers nako nga walay paglubad. Og salamat sa tanan-tanan nga nag-follow nako nga mga bag-o. Dinhi here na Philippines and abroad.
Thank you so much, guys. O kinis sinini gargar moingon goodbye. I hate to see you go, but have a good time. Sulung I miss you dear, I know, but have a good time. Have a good time to lubas, guys. God bless. Magandang buhay po. Buah.